mapana sa Northern Samar, 7 ka mga sundao ang naangol. 2 kanila ana asa makuyaw nga kahimtang. Human miulbo ang mina samtang mipahigayon sila og community service. Sa press conference karong hapon, pinaagi silang social media, gipahibaw ni Major General Edgardo De Leon, 8th ID Commander, nga ang mga kasundaluhan nga sakop sa 20th Infantry Battalion ug 63rd Infantry Battalion mipahigayon og immersion activity sa barangay Magsaysay diyang nahitabo ang pag-ulbo mga alas 6:15 kaganihang buntag. Matud ni De Leon, 2 kanila ang anaasa makuyaw nga kahimtang. Nasagmuyo ang general nga gihimo ang pagpaulbo samtang mipahigayon ang kasundaluhan sa community service. Gipasangin ni De Leon ang mga sakop sa New People's Army nga maoy miatake. Gikondenar usab niini ang armadong pundok nga nakasupak sa international humanitarian law nga nagdili sa stockpiling ug pagpanghimo og mga mina. Nagpadayon na karon ang hot pursuit operation sa kasundaluhan batok sa mga rebeldeng pundok.